Mao na nga patay ang usa ka construction worker og lain pang 11 ka mga tawo ang nangahilo, nangaangol in town, nalandig sa malanan. Human nga nikaon og litson sa sitio Mohon, Barangay Tutay, lungsod sa Pinamungahan. Mga kabumbo. Unya ang namatay gila sa pangalan nga si Ryan Mendoza Alquizar, 34 anyos, kabata pa ni. Nagpuyo sa nasgutan nga lugar samtang nga nalakip usab sa nahilo mao ang anak nga si Rihanna Eva Bayutas Alquizar, 3 anyos, kabata pa yung taon, luuya yung taon ano eh. Nahilo usab ang iyang mga silingan nga sila si Jerry Sarzuelo Pasignahin, 29 anyos, construction worker, o dunay kapuyo, mga kabumbo. Lakip usab sa nahilo, nalanag si Juliana Bayutas Pasignahin, 7 anyos, Stacy Gabriela Bayutas Pasignahin, 3 anyos, Juana Mainit Velos, 70 anyos, byuda, Alexander Romarate Velos, 9 anyos, Verne Bayutas Villarin, 46 anyos, Samantha Nicole Bayutas Villarin, 18 anyos, dalaga, Kona Angeline Bayutas Villarin, 15 anyos, Berlin Son Guanzon, 27 anyos, dalaga, og si Janine Bayutas Trinidad, 19 anyos. Madol pa ni Major Gilfred Baroman, hepe sa Pinamungahan Police Station nga sa sayo silang gipahibaw kahabahin sa food poisoning, diin ang mga biktima nadala sa Pinamungahan District Hospital sa Isbuntag sa gipahibaw, mga kabumbo. Sumala niya nga patay na ang biktima sa ilang pag-abot dito karon sa ospital. Usa sa silingan sa mga biktima nga si Jerry Pasignahin uban sa namatay. Matod pa ang istorya ni mao ni nangutang sila og litson. Nangutang sila og litson dito silang gitrabahoan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Sabado sa Udto, Hulyo 8, mga kabumbo. Tungod kay half day ang ilang trabaho, sa Sabado half day gyud na kay nika hapon na manguting uli na sa mga trabahante. Pagkahapon nanguli sila sa ilang lungsod, dala ang litson nga inutang. Sila si Ryan og Jerry may kuhag tagsa ka kilo nga litson gikan sa kauban sa trabaho. Samtang didto sila sa Ilaga Panimalay, giagda nila sa pagkaon sa litson ang mga kabanay og mga silingan nga kaunta na litson diri lami kini gikan sa Lapu-Lapu. Apan pag alas 7 sa gabi hangtod alas 8 sa gabi sa Sabado, nagsugod na og sakit ang ilang mga tiyan. Tungod niini dali silang gidala sa mga ilang mga kabanay sa Tambalanan. Apan si Ryan Alquizar kalit nga nahagba og nakabsan sa kinabuhi basi daghan gyud kayo ang iyang gikaon nga litson. Kay matud pas nangahilo, wala sila lain nga gikaon ug wa sila lain nga mapasanginlan ang litson ra gyud nga ilang gilamoy. O yan ihangyo sila si Baroman nga ipa-autopsy ang lawas sa biktima aron masota unsa namatyan niini. Ang ubang mga biktima nakagawas na sa Tambalanan sa pagkadomingos buntag. Human hatagan og tambal sa mga doktor. Unya subay nini ang doktor nga si Dr. Teresita Bocado dili pa makasulti nga food poisoning ba ang hinungdan hangtod nga wala pa gi-undergo og examination aga ang maoga nabay sobras litson or kaning ang namatay po no paubos po sa examination og aga kini ang nakaon nga litson sa mga biktima. Di pa sabot ni Baruma nga pabuto nila ang resulta sa laboratory samples aron na matino kung food handling o adunay nakasagol nga chemical sa maoga litson nga lang gipangkaon, mga kabumbo. Unya na-interview kaganihan ni Bombo Crisley Corina Adlawan kuan no kini ang mga kabanay sa namatay o maton pa ang mga biktima kuno nga na ospital ng lagom ang kuko. Mao ra man ni ang mga timailhan nga ikaw kuan ka, gihiluan ka kay manglagom ang kuko. Bitaw